Pag muli gali ko sa among bukid day, gusto jud ko mukaon day ba og presko bitaw nga utan. Unya lagi day kay nakakita mo ko puso diri sa saging day nga nasa bakilid, gusto na ko siya kuhaon day kay lagi day lami kay na siya day gisahon din butangan bitaw nimo og kamunggay. Kay wala pa man lagi naabot silang paderlan ani day kay ambot og asa sila dapitan ng laag ani mga adlaw. Unya kay udto naman lagi day mo nang gusto na ko day lutuan ako sila og sabaw. Kay pagtan-aw man gud ako silang kaldero day no kay puro kanon ra. So wala sila isudan nga nakita nako day ba mo nang niana ako sa ako ang salt daddy day nga magsabaw lagi ko para ni paderlan. Unya lagi day kay di na ko maabot ang puso sa saging og di na ko siya makuha no. Kay kung pugson bitaw nako kuha ang puso sa saging day no kay maligid ko padulong sa ubos ay peace lang. Mo nang nianhin na lang ko diri siyang garden day, nangita kog mga dahon-dahon or mautan nako ba. Kay wa man jud ako nakuha ang puso day, mo nang nagkuha na lang ko kamunggay ani og mga sibuyas dahonan nga ihang tanom. Unya ang ending day niana ko ni paderlan day nga nagkuha ko sibuyas dahonan day kako ang ilama sa utan. Agoy karon day kay di man ito niya pakuhaan. Kay lagi daw day iya to padak-on day kay iyang ibaligya. Unya kay nalamas naman ako siyang utanon day, mo nang wa na siya mabuhat day kundi mosigop na lang siyang sabaw. Mo nang way mabuhat si Paderlan day kung dili mo sigop na lang sa sabaw no. Kay laagan man lagi sila no, mo nang deserve na nila day makawatan ang ilang mga tinanom ay charot. Og mao ra day to no, bay mo oy.